pagkaayusa, nakasuway na babog panuog kagang, porting pagkaayusa, manggawas rag iyaha basta gabi na, dili na kamatagbag butang paug lapok, pansitan dayon ikahuman, di matabas-tabas, porting pagkalamiag subak sa tong pansit, ibahog dayon sa tong kanon nga mais, grabe pagkaayusa, tokbo na yun sa mga singgaw nga purmag mga lunos, paksit, buang baba sa mga singgaw, wa na dagang pasundayag, lahos. Di na punta, sugda na nato, birada tarog pano, dili usot tamano sa dagat, ari usot na sa mama, mangiwag ta diri og kagang sa katunggan, sakto kayo kay purting pagdaghanag balay sa kagang diring dapita, aw kani atong pikhan ron, mauban ta sa tong amigo nga singgaw, expert kayo ni manguha og kagang, og diri nakapag na unta tag kagang, nag-ung-ung pa lang sihang bangag, wala pa mo gawas. Mag-uong sa bangag, di ko magawas. Tagad po kuno manggawas aning kagang, lawom na kayong gabi pareha na nga launa sa gabi to alas 2, manggawas ang gudin sila basta gabi na kayo, kay mag-count man ni silahang balay, og diri porting pagkaayusa, nakapagtag kagang nga porting dakua, nag-ung-ung pa lang siyang bangag, wa gipasaylo sa mga singgaw, gibuldos yun, sayang manguding biyaan, porte biyang pagdakua, wala ra po siya makapasok pag ayo sa ilawom, kay mubura og balay. Dili lawom, aw mo lang ato ang gikaut diha, bahalag buratag nangaut og kamuti, pero dako man sining nga kamuti atong gikaut, porting kadako sa unod, paak pa lang ganidaan, mura nagkumagko sa tiil. May, ako sa kapak ani. May. Gamay na. Tro. Magamay. Jacob ti. Wala, sti na. Paap na. Kanas buang eh. Itsa ni. Ayo. Yes, balde. Tro. Gamay. Oh. Tro. May. Porting pagkaayusa, gamay bitong kaganga, grabe pagkakusgana, kabantay sa bitaw mo sa kagang, ngano kahani iyang paak gamay man og dako, siguro iharam pikas bukton ang mag-gym, nakapag na sa dun tatag kagang nga nagsuroy-suroy rao, pero pag abli na to sa langkay, asos naman ay dakong bangag sa ilawom, grabe dali ara nakadagan, milargo og pasok, wala na lang nato kauta, kay grabe law mas balay, adi ara nakapag na sa tagkagang nga naglaroy-laroy, nangita siguro ni siya ika midnight snack, wag ipasaylo sa singgaw, gilargog punit. Porting pagkaayusa, gagmay bitong kaganga, og diri another kagang sa nato nakitaan, duha ka buok nagakos pa, manag-uyab siguro ni sila. Asos porting pagkabunasa sa usa, nakasuod pag yung balik siyang bangag, dili gud silang duha atong nada, magpangita na to siyang uyab ikaugma. Mao gi nakanindot aning kagang basta glawom na kayong gabi kay manggawas na gyud na sila, dili na gyud ka matagbog yabo-yabo pa og lapok sa ilahang balay, imura na siyang sulon, porte ang pagkadali pang dakopon. Spray ko nga. Porting pagkaayusa, di ara tong nangakuha, ubay-ubay na, time check. Alauna na, gabi na kayo. Ngadlawon oy. Ginhas. Ako ubay-ubay naman, igo na siguro ni, pikhan pa tanig kabuntag. May sudan. Sao man mo may sudan. Pagkabuntag na, wa na nay laming-laming, atuan na ng limpyuhan. Nanguyamang na mga robot, nakamat mo na, kanong wala sila silahang balay, nana sila sud sa balde, atuasan na diya pang kaliguon, kay porting mga hugawag lawas. Automatic dira, porti na pagkapreskuha, humanag pang kaligo, atosan na sila pang painalan o kaligo, ilunod ta na diri sa swimming pool. Takob. Layat di mo ha, takloban og nigo, dira, nangaluya lagi, pagkahuman na tog lapwa, atosan na panghaonon, adayon pagkahuman, atoan na silang pang toothbrushan, para mga wagtang ang mga habiling kiki ba, ya para sad ba mahumot ilahang baba, dira limpyo na, atoan na dihang gipang ukab, para monunot gid ang lasa sa iyang kaunuran inigisal na to ba, amatik, atoan na panggisalon sa tong daghang materialis, pagkahuman butang ang dayon ko stir mix, asos di matabas-tabas, grabing pagkaayosa, naglubog-lubog pagayong sabaw, ana man na tungod sa katambok, butang ang dayon og pansit, grabe tambuka kaganga, naglanalana ang sabaw, asos di matabas-tabas atong pansit, grabe pagkaayusa. Pagkahuman buyok kanin nato ni mga dahon-dahon, okay daog. Wa na daghang pasundayag, atoan na ng haonon, kinaluto na. O dira, atoan na pang takuson, atoang ipangbahog sa tong kanon. Parisan sa tong kanon nga mais, paksit. Nagpanladok ng mga singgaw nga naglantaw. Wa na daghang pasundayag, atoa sa ning tukbon, kay gusla na po kayo. Hala. Abab. Pinansitan niya kagang, wala na god. Wow na goy. Kabiyot. Sibo to. Awan na niyo guys, akas lang kasway guys. Awan niyo guys. Luwi nagkuha na gabi. Buldos na yun yung balay, ilatog ng kagang. Lindot pa siya. Mo ha pamudun. Sampag ko mo. May mango sa kanda. Karagatan. Mango libulan.
Ikaw. Buang sila na guys. Oh. Agang hinggaw. Agang. Tagong-tagong. Agang. Bener. Ah. Kamam. Sabag paak. Bawa dah kut-kut. Adil. Dako dah tu. Lama Eliza Jin. Hinggang. Hinggaw. Ikaw. Baon yung kuan, nagsitang kagang. Di matabas-tabas, porteng pagkaayo sa, wala daghang pasuntayag, mag-shoutout to sa tong mga singgaw. Og shoutout sa tong sponsor si Ma'am Eliza Jean Pasino Lazaro. Happy birthday nimo karon ma'am. Kang Maribel Zamora, kang Alvarez Gabata, kang Lia Alia Sico, kang Gwendolyn Manos Retrita, kang Ams Mainit, kang Gisrel Claro, kang Ranil Tagalog, kang Sirugnas Brian, kang Rene Junior Inloran, kang Midi Montijo, kang Chirita Hope Almasin, kang Jack Nolds Maluya, kang Richard Ernosa, ug kang JR Agang. Shoutout na ninyo mga singgaw, comment mo mga singgaw sa tong latest upload. Adto ta magkuhag first 15 comments sa tong shoutout. Diri lang ta ko to mga singgaw, share ug like ning video para mas daghang tang matukob. Pero tay sa ato sa ni palaila tong gikalingawan ug duwa. Usa niyo na natong video mga singgaw nasa tepelela yung bago natong gikalingawan nga duwa. Mao ni ang PH MOBA. Matik mga singgaw basta bago kay nga duwa, taas kini sila win rate. Sure ball jud nga modaogin mo. Ug di po mo maburi mga singgaw kay daghan kini sila klase nga duwa. Pero atong pinaka-paborito ani kani yung Super Ace. O di ara mga singgaw. Pag abot niyo diri. Kamo na bahalag pila inyo ibit. Mas nindot jud dako-dako yung bit para dako pumugdaog. Oh, kita ginagmay lang tagod. Bita 100. Oh, spin ta. Oh, queen. Oh, ha? Oh, scatter ay. Scatter ha? Scatter oh. Scatter. Oh, di ara mga singgaw spin ta. Oh, king. 800. Punay pa! Yay! Yay! King! Okay, nasad! 800. Punay pa! King! Hurt! 600! King! Wah, oh di ba? O di ba mga singgaw? Atong 100 na himong 2008. Piti pa kayo sa pagkasya og pag-withdraw nimo mga singgaw. Dali ra kayo through GCash ra. Disclaimer lang mga singgaw ha, bit responsibly lang. Kana lang naka-extra nga kwarta. Ug bawal is mga bata. Unsa pa inyong gidugayan? Pag-register na, nasa comment section ang link. PH MOBA.